pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa atong nga panag-uban. Dalaygon siya nga nagtagbo og nag-atiman kanaton tanan. Ang magpabili sa ato nga pagsugod akong gihangyo matag-usa sa pagduol pagdangop ngadto sa Ginoo, sa paghatod og mga pagdaig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo sa matag-usa. Di nagmalampuson kita sa atong paghalad sa atong kinabuhi. Nga ako daon sa trono mo. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy nagatiman, Dios nga maoy naganalipod, Dios nga maoy nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa imo makatawhan. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among ginabuhi, sa pagdaig pagpasalamat sa imo pagkamaayo. Amahan Dios nga makagagahom, niya kami o Dios aron sa pagpaminaw na usab sa imo mga pulong. Mga mensahe nga mo'y muhatag kanamo kinabuhi, mo'y muhatag kanamo o Dios o kadaugan sa among pagpuyo sa kalibutan. Di naghulat kami sa pagbalik sa among Ginoong mangluluwas. Bless kinumatag usa sa among panag-uban sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko. Sa pulong mo mayong gabi, mayong pakiguban og dalaygon ang Dios nga mo'y magpanalangin sa tanan. Salamat sa atong buhi nga Dios. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni GD. Mayong gabi ini mo, brother GD. Mayong gabi ni Evelyn Serafin. Mayong gabi Pastor, mayong gabi Isap. Ni Sir Villinario Escape Florentino, dalaygon ang gamahan ng Ginoo. Maayong gabi Ipas. Mangutana unta ko Pastor about sa vision og dreams. Nga matod pa din he.
Una na ako'y higala na ga-practice og tongues sa adlaw og sa gabi. Sa tang nila solo o group sila, makakita siya og anghel, literal nga anghel, puti na pako na ay armors og espada. Tapos moadto daw sila sa divine realm og makigubat daw sila sa mga demonyo. Duha na apod ko'y higala adtong nagsugod siya og alagad sa Ginoo, nakadamgo siya ni Angel Gabriel. Angel nagdala og espada. Tulo na ako'y nakit-an nga mga testimonies o sa ka group chat ug nabasahan nako nga naay mga tao hamtong og teenager naa sa ilahang damgo nagpakita og nakikistorya pa daw sila sa angel ug mismo jud ang Ginoo. Mag-istoryahanay daw sila. Kini akong pangutana, pastor. Sa panahon natuman na ni Hesukristo ang libro sa balaod, ang anak ni anhi para magluwas, tapos panahon na sa grasya, tapos ang propesiya na sulat na ni Apostol John, Book of Revelation, o sa Biblia kompleto na. Una, ang mismong mga langit nung binuhat o angel ba o ang Ginoo magpakita pa ba sa damgo o vision kanatong mga tao pa sa panahon karon? Si Satanas na apod bayay gahom o mura siya leon nga sigig pangitag tukbunon o nahisulat pod beya na magbantay sa mga mini na propeta. Las unsaon pag differentiate na ang mensahe sa damgo gikan ba sa Ginoo o sa Yawa. Daghang salamat sa Ginoo o daghang salamat sa pagtubag paspas, panalanginan, panalipdan ug ampingan intawon ka pirmi sa Ginoo, pastor, imong tibuok pamilya ug sa imong mga estudyante sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Amen. Nindot kay imong pangutana, Sir Villinarius K. Florentino. Ang pananaon or damgo, wala na siya mag-agad sa libro or sa Biblia. Wala sad magpasabot nga tungod kay humana ang Biblia, kompleto na og hingpit na ang Biblia, dili na ta kakita og mga pananaon o damgo. Sa panahon nga nahuman ni Hesus ang tanan, kung imong tan-awon gyud ang Biblia, nahuman na magyud tanan ni Hesus ang tanan, gihuman na ni Jesus. Maubitaw nang niingon siya diha sa katapusan nga pulong dito sa cross, natapos na. Di ba naasay mga mensahe diha nga miingon siya nga natapos na. Mao nay pagpamatuod nga gitapos na ni Jesus ang tanan, nga iyaha nga buluhaton lamang ang pagsangyaw, ang pagpaambit sa pulong sa Dios nagpadayon. Ang imong pangutana mahitungod sa pananaon og damgo, naapa sa atong panahon karon? Ang tubag ni ana naapa lamang pananaon siya o damgo nga dili mo gawas sa gipadayag sa Biblia. Pananaon o damgo nga dili mo sobra, di mo kulang sa unsa may gisulat sa Biblia. Ang pananaon or gitawag vision naa pa na sa atong panahon karon, bisan
nahuman na ni Hesus ang iyang buluhaton. Ilalom na tas grasya. Tungod kay wali ka na ni Pedro o pananawon ka na ni Propeta Joel. Ang katapusang mga adlaw ug mauna ni ang atong panahon karon gipakita gyud diha sa Biblia. Sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 17, akong kuhaon ang Biblia. Palihog ra ko pod og kuha ninyo diha. Kay aron ato pong matagaan og pagtagad. Buhat kapitulo 2 bersikulo 17. Miingon din nga ug mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Dios. Ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babae magsultis minsay sa Dios. Ang inyong mga batan-ong lalaki makakitag mga pananaon. Kining mao nga vision ni Propeta Joel diha sa verse 16 sa Buhat kapitulo 2, giwali ni Apostol Pedro sa dihang napuno sa Bulang Espiritu. Nga ang Dios mismo nakigsulti kang Propeta Joel o giwali ni Apostol Pedro sa dihang napuno sa Balang Espiritu, kay ang Balang Espiritu manggod maunay tigpahinumdom sa panahon nga muwali na ang iyang alagad. Ang Balang Espiritu maoy tigpahinumdom. Maunay giingon ni Jesus diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26. Sa diha nga ang tao mapuno nas Balang Espiritu, magsulti siya sa mga mensahe nga gikan sa Ginoo nga haom gyud sa Biblia. Ug anang panahon na si Jesus nabayaw na. Gibayaw na si Jesus sa kapitulo 2 sa Buhat. Ito pa lang sa kapitulo 1 sa Buhat, gibayaw na si Jesus. Natapos na di Jesus ang tanan. Og ang pinaka minsay dinhi kanang katapusang mga adlaw. Moingon gid intang katapusang mga adlaw mao ni atong panahon karon. Nga matud pa ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 man siguro na bersikulo 1 nga lisod na kaayo ang panahon sa katapusang mga adlaw. Kay ang mga tao maghuna-una lang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Mga mapahitas-on, mga habugiro. Ug mauman ni nakita nato sa atong kapanahonan karon. But ipasabot na anatas katapusang mga adlaw ug lain pag yung ipakita sa Biblia nga sa katapusang mga adlaw naapagyapoy mga pananahon. Naagyoy mga damgo. Matod pa dinhi nga ang mga batan-ong lalaki makakitag mga pananaon ug ang inyong mga tigulang nga mga matod pa tigulang nga mga lalaki magdamgog mga damgo. Anya nindot ka itong imong pangutana unsaon magkuno pagtugkad o pag-ila, saon magkuno nato pagkasayod nga kanang damguha gikan sa Dios o kanang damguha gikan sa yawa. Sayon ra kaayo na siyang ilhon ang tao nga nagdamgo. Kung ang tao nga nagdamgo alagad sa Ginoo, kana bitaw ang alagad sa Ginoo walay bisyo. Pero kanang tawhana nga sigig ingon nga kung naay tao nga sigig ingon nakakita ko pananawon, kauyog na ko si Jesus. O niya niadtog mi sa langit, gidala ko niya like ni Apostol Juan. O niya siya nga nagsulti. Dunay tinaguang bisyo. Dunay kanang tinaguang agenda sa ministry. Ang tinuod nga pananawon nga gikan sa Ginoo katong taong katong tinuod nga alagad sa Ginoo. Kay dili man makigsulti ang Dios sa mga tao nga muangkon nga alagad unya ang kinabuhi wala sa pagkinabuhing balaan, wala magkinabuhing matarong. Mao na nga kung naay mga tao nga moingon nga nakigsulti ka nako ang Dios. Dili ta diha dayon mo tuo.
bisan pag muhimo nagmilagro, kinahanglan ato siyang mailhan diha sa iyang Pinoyanan, diha sa iyang pamilya. Daghan ka ayron nga nagprapisi, daghan ka ayron nga mga nagsangyaw na ay mga milagro nga ilahang pagahimuon. Ang mga tao nga wala sa Biblia tuo po dayon. O niya daghan na kabit, wala di ay matarong pagdumala ang pamilya. Ang imuhang pangutana nindot kaayo na siya alang sa tanang mga magtotoo natong mga tinun-an ni Kristo. Salamat kaayo sa imong pangutana, Sir Villenario Ske Florentino. Unsaon kuno pag tugkad kong mensahe bagikan sa Ginoo, mensahe ba ni Satanas? Usag yun sa pinakailhanan or pamaagi aron maka siguro ta nga kana mensahe yun sa Dios. Kanang nakakitag pananaon, kanang nakakita og nakadamgo og mga damgo. Kung nagdamgo na siya nga gikan sa Ginoo og ang iyang nakita ang pananaon gikan sa Ginoo, makatuo ta kung siya nga nagdamgo, siya nga nakitag pananaon, tinuod nga alagad sa Ginoo. Sa unsang paagi, kinanglan walay bisyo. Unya sakto nga mo nindot nga kanang maayong mudumala sa iyang pamilya. Kay mauman ay mga alagad sa Dios. Ang tinuod nga mga alagad sa Dios gipisa-pisa na sa mensahe ni Apostol Pablo. Muna nga kung naay mga pananaon or mga damgo nga i-share sa mga tao even sa social media, dili ta dali mo tuo. Bisan pa kung naay mga milagro, kay dili na basihanan. Kay si Jesus at ang yawa mismo magmilagro. Pero mao na niingon si Jesus, maila-ila ra gyud nato ang tao. Ang kahoy ba? Okay. Ang kahoy mailahan ra nato sa iyang bunga. Mailhan ra pud nato ang tao sa iyang mga binuhatan. Mao na nga dili ta basta-basta mo tuo mo dawat mga mensahe. Kay kung tinuod nga gikan sa Ginoo ang mensahe, ipaagi gyud na sa tinuod nga alagad sa Dios. Pero kung nagpakaalagad ra na siya, lubo di ay na umbot lang. Munang di ta dapat magpailad. Na may mga tao nga maayo kayo sa social media, maayo kayo sa gawas sa pamilya, apan diha sa sulod sa pamilya perti di ay pagkadakong buaya. Tinuod na. Mao na nga kung unsaon na to pag-ila nga gikan na sa yawa, kanang ga patuga-tuga og moingon nga nakigsulti kanako ang Ginoo, mao ni gipadayag sa Ginoo, unya dagan da itog kabit, dagan da itog bisyo. Kay sa giingon na ni Jesus, ang kahoy maila sa iyang bunga, ang tao mailhan sa iyang mga buhat, sa iyang mga pinuno. I hope na amoy nakuha nga mga mensahe. Si Lilibet Leo Ligaw o si Rica Moder Bayod watching from Bislig City, Pastor. Mayong gabi ni Rica Moder Bayod, mato pa request og song Dakila Ka. Okay, ako aning pangitaon diri ha. Kining imong gi-request diri sa ato nga programa Dakila Ka. Okay, basig na ara na diri. Awit makalangit akong ipasod diri sa atong panag-uban. Pero dili lang ko kayo mo dawat ng mga awit makalangit tungod kay atong oras alas 8:53 na di ay sa kagabion.
Akong gisuyag sit up ang usang mixer, katong mixer sa recording. Ay akong gisuyag sit up. Muna nga ako paning gipaminaw kung ako paning gipaminawon kung okay bang iyang adjust. Mayo nga pagpaminaw ni Janer de la Rosa Estante from Bulacan. Si Ani Laginon Koymi o maayong gabi sa atong igsuon nga hinapon man siguro ni nga kuan nga lungguahe. Si Elisa Hinayas, malipayong gabi pastor, salamat sa Ginoo. Ako kanunay kalingaw ko nakakita og pananawon pastor, tinuod jud pero jud tinuod paro tinuod. Si Ruth Suson, good evening Pastor Gideon, and to everyone following this program watching from Chicago. Mayong gabi mayong pagpaminaw unsa kahang orasaha diha Chicago. Si Pap Jilon Minggito, daghan kaayo pastor nga nasuluban daw sa balang espiritu. Tinuod kaha na pastor unya magsulti manpod og mga bersikulo. Dili lagi basihanan ang pagsulti sa pulong sa Dios. Kay ibig si Satanas dunay mga bersikulo. Ang basihanan gyud nga tinuod nga alagad sa Ginoo, man of God, kana gyung binuhatan, kanang iyahang pagpuyo uban sa iyang Pinoy-anan, sa iyang pamilya. Kung maayo siyang mudumala sa iyang pamilya, alagad na sa Ginoo. Pero guba gani ang pamilya. Way tarong pag-atiman sa asawa, way tarong pag-atiman sa bana. Mao nay giingon mga kaigsunan, daghan pagkaigbisyo, dili na basihanan kanang maayong musulti, mag-memorize og bersikulo. Mao bitaw nang inignaog ni Hesus, ibin sa katapusang hukom, binuhatan ang tan-awon, dili ang kanabitang, dili ang karatula, dili ang pagkaabilidaran, binuhatan, maoy pangitaon samahan. Si Noli Praxanico, mayong gabi pastor, na ako'y gamay damgo. Pastor, na adaw ko daplin sa suba nga medyo lubog ang tubig ug dunay murag mga gagmayng isda nga naitom unya akong gituslob nako ang kuong wala nga tiil og sa dihang akong gibira akong tiil alinta man di ay og nakurat ko kay napot daw og sa akong gihaplos unsay buot ipasabot adto pastor. Last week man god wala ko makakumpleto sa 4 nights sa church para sa Great Harvest karong tuiga. Ang dunay mga magtutuo nga dili gyud inana katinaw ang ilahang kasing-kasing og ang ilahang kana bitang pag-alagad sa Dios. Sa ato nang gikaingon, kitay mo adjust tungod kay process ang tao. Mao na nga ang imong nakita dagmay mga isda pero itom lamang pagtunog nimo sa kuan, pagtunog nimo sa imuhang tiil nanapot mga linta di ay. Dunay mga mensahe nga dili maayo nga imong madunggan sa imong isig ka magtotoo, pero dapat ikaw mo adjust. Dapat magpakahamtong ka. Ang taong hamtong dili dapat mutukol, mutubay sa mga pulong nga dili makadasig ug makapalig-on sa imong pagpangalaga. Yandam ka kay dunay mga siguro dunay mga magtotoo na imong kaila nga dili pa inana gyud kahamtong. Dunay may mga tao gyud nga kung sa kalibutan pa wala mawa dayon ang pagkasipsip nana bitaw. Mao nay gipakita sa
damgo nga niabot sa imuhang kinabuhi. Ang mensahe sa Ginoo nga gikinahanglan nimo nga paningkamutan, kinahanglan magpakahamtong ka. Ayaw o tubay ang dili maayo nga mga pulong nga ibato sa imuha. Balo si hinuon og mga maayong mga mensahe makapadasig ug makapahigmata. Si Wilma Crescencio, good evening Pastor Gideon, God bless. Tinuod na pastor nga ang tao suluban ang tao sa balang espiritu. Unya magsulti pod og verse, unya magsulirap ang mata, nay ubang magpiyong-piyong. Actually, Paps Gilon Mingito, dili gyud na siya kanang suluban. Dili ni mao nga pulong kanang suluban. Ang gigamit diha sa Biblia mapuno sa balang espiritu. Ang tinuod yun nga gipakita sa Biblia, ang balang espiritu nga gisaad sa Dios nga mao'y madawat sa mga taong pinasaylo sa manato, mupuyo na sa atong espiritu. Mupuyo man na siya, dili kay naay tao nga mapuno na pod, day pagkahuman, pagkaugma, wa na pod. Ang tinuod na ara na kanunay ang balang espiritu sa kinabuhi sa tao. Asa na siya nagpuyo? Dapit sad sa atong espiritong bahin. Naaman siguro na sa Roma kapitulo 8 man siguro to nako nabasa. Roma kapitulo 8 versikulo 16. Ako ran tan-aon ha. Roma 8 kapitulo 8:16. Makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. Ang balang espiritu mupuyo na diha sa atong kinabuhi, diha sa espiritu, kay tulo man ni ka parte ang atong pagkatao. Sa unang Tesalonica kapitulo 5 versikulo 23, 5 man siguro ni. Ako rang check up na kay base og dili sa 5, pero ako ra yung sigurohon. Okay. Unang Tesalonica kapitulo 5 versikulo 23. Dunay tulo ka bahin ang tibok nato pagkatao, espiritu, kalag ug lawas. Ang naasto nga kanang kalag ni siya, espiritu ni siya, lawas ni. Kun ang ato ang kanabitaw ang ato ang pagpuyo, ang ato ang gihatagan ining kalag, diin mauni mubati, mauni mangandoy, mauni hunauna, kining lawas. Ang balang espiritu wala magpasabot nga mo kuan siya kanang mulailo. Naana siya nimo magpakonsensya, kana bitang pahinumduman ka. Juan kapitulo 14 versikulo 26, tigtudlo og tigpanghinumdum sa mga minsay nga imong nadunggan. Kinahanglan maminaw ka. Maunay giingon sa mensahe sa sa Dios sa tanang simbahan sa gipadayag. Adunay 7 ka simbahan, kanunay nagpahinumdum ang mensahe sa Dios. Kung may dalunggan ka, pamatia ang gisulti sa balang espiritu sa mga kaiglesihanan. Ang imong lawas bahin sa gitawag iglesia, ang simbahan, kay kining ato ang lawas, kining ato ang pagkamagtotoo, maunay gitukod ni Hesukristo. Dili karatula ang gitukod ni Jesus. Mga magtotoo. Mauna nga ingon pag yun si Apostol Pablo, ang atong lawas templo sa balang espiritu. Naa ang balang espiritu. Kanang magtigom unya, masuluban og balang espiritu, magyaw-yaw og mga bersikulo, bisag unsa na lay yaw-yawon. Dili man na mo igipakita sa Biblia.
Kita nga nagtuon sa Biblia, dili gyud ta dapat magpadala. Kay nga naman dili man na mo'y gipakita sa Biblia. Sa dihang napuno si Apostol Pedro sa balang espiritu, sa dihang napuno si Apostol Pablo sa balang espiritu, sa dihang napuno si Esteban sa balang espiritu, nagsulirap-sulirap man ng ilang mata. Katuramang espiritong dautan nga misulod sa tao, mauray nagpasulirap-sulirap sa mata. Wise lang tungod kay gigamit ang balaang pulong sa Dios niining katapusang mga adlaw. Mao na nga kung di ka magtuog Biblia, mailad ra gyud ka kay naa man punay mga milagro. Gamit biya sad ang ngalan sa Ginoo kay gipamulong biya na ni Jesus kay mauna nay nakita ni Jesus sa wala pa na mahitabo. Nga miingon si Jesus, daghan nga mo ani sa akong ngalan, maghimo silag milagro. Unya limbungan nila ang mga tao kung mahimo bisan ang mga pinili. Mao na nga ato nang tipigan ang mga gipahinumdom, mga pasidaan sa atong Ginoong Hesus. Dili ta basta-basta mutuan ng maglimbag-limbag. Kanang mga, for example, na ay mga tao dihang natumba, naglimbag-limbag, dili na siya kay napuno, nakadawat sa balang espiritu. That is deliverance. Lahi ang word deliverance sa puno sa balang espiritu. Ang puno sa balang espiritu, yes, like ni Esteban, nakakita siya sa pananaon, naabli magani ang langit, gisulat yun na sa Biblia. Pero mo na ang mga tao nga makakita sa pananaon, makadungog sa mga mensahe sa Dios, katong mga taong dili bisyoso. Maubitaw ng diri sa atong programa, ila-ilahan ng inyong mga pastor o mga magwawali, wala ba na mo yun-uyon po sa mga taong bisyoso? Basta kay para nako, naagani mga taong bisyoso nga magsigig dadalag Biblia, di gyud ko makig-uban. Ngano man, maumanay pasidaan sa balang kasulatan. Maumanay instruction sa Biblia. Kristohanon ta? Niya kuyog-kuyog ka ng mga nagpailang Kristohanon niya nagbisyura. Asa man ka mga tubang, sa tao o sa Dios? Di ba sa Dios ta? Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ningita pagyud ko og mga pangutana dire, ato aning tagaan og pagtagad ang inyong mga pangutana dire sa ato ang programa. Walay usa nga matarong Sinuli Praksaniko, mayong gabi pastor na ako'y gamay damgo. O niya, pastor na adaw ko, ako naman yung nakuan, basa. Si Rins B. Ayuban, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo, nakadungog na po mi sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi ipod sa akong pamilya diha, akong asawa o anak na diha sa Hindang Liti gikan sa Baguio City. Si Ima Orfanil, pastor, good evening, salamat kay makapaminaw na po mi sa mensahe sa Dios. Request po kong lahutay, ikaw ang gitara. Ako sa nga unahon ng mga mensahe, salamat kayo sa inyong pag-request. Si Arnalodo Hinilago, maayong gabi pastor, watching from Cagayan de Oro City. Si Sweetie Munago, maayong gabi pastor, maayong gabi diha ma'am. Og si Joy Mansigyao, si Jennifer Cabasa Cabrera, maayong gabi. Si Ilimi Maybano, good PM, request ko, you are my all in all. Sa mga in English, di gyud ko kapatukar kay magreklamo ang FB, ang Mita, no, maka-violation ta dire sa ato programa. Si Elisa Hinayas,
Sa akong damgo na asad ko madungog tingog pastor puro chod tinuod parihas linog og sa bagyong udit. Naay mga hiyas o gasa kay ang giingon sa balaang kasulatan nga sa panahon nga moabot na ang balang espiritu moabot pud ang mga hiyas. Ang hiyas dapat imo nang ma-exercise, imo nang magamit bitaw. Si Ryan Baldi, maayong gabi pastor, salamat sa pulong sa Ginoo, requestong kay bote-bote mo. Si Peter Tagha, maayong gabi diha kanimo pastor, salamat sa Ginoo, makadungog na pud mi sa pulong sa Dios, watching from Kalunasan North, Lubuk, Bohol. Maayong gabi pastor, pwede mangutana nimo, nagdamgo man good ko og ahas akong nakit-an pero gipatay sa mga tao. Okay. Kanang ahas naghisgot na sa limbong, naghisgot na sa pagpangawat, pagpanikas o pagdaot sa tao. Naay mga pulong nga mabati o madunggan sa mga tao lamang ilaylo lang na mo na giyong gipatay lang sa napatay lang. Naay mga tao gyud nga dili gyud magtagad og mga minsay nga dili makaayo. Si Rihi Liagan, maayong gabi pastor, watching Kauswagan, Lanao del Norte. Salamat kayo sa imong live, daghan kaayo may nakatunan sa pulong sa Ginoo pinaagi sa imong live pastor. Salamat sa Ginoo, dalaygon ang Dios nga nag-uban nato. Si Randy Inga, maayong gabi, watching from Moncayo, Davao de Oro. Si Pastor Rimuel Limpahan Badoy, maayong gabi pastor, giano ka diha sa Bais no, sa Lunoy. Si IVL Andalan, good evening pastor, watching from CI Sambuanga, Sibugay. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Arlene Suhiantra Saris. Maayong gabi pastor, pwede imo kantahon ang kumusta kak sa higala. Okay. Si Gina Muaris Lating, maayong gabi og ni Sasi og si Pastor Joby Ligaspino, si Gregorio Kiring, good evening pastor, ni Minaw from Katublian, Hinunangan, Southern Leyte. Si Jinbert Ginny Mamites, maayong pakiguban. Si Juliet Balasuela, salamat kay inyo nga pagtaga o paghatag o gigayon sa atong programa. Sister Teresa Armijo og si Noli Praxanico, matod pa ni Pops Silon, amin, salamat pastor sa tinaw nga tubag. Si Sister Norbita Yotrat, si maayong gabi pastor og sa tanang nagsunod ning imong programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay. Salamat sa atong buhi nga Dios. Si RC Matundo, maayong gabi sa tanan, ang Ginoo makiguban kanato. Si Rocky Juliano, maayong gabi, blessed to see you. Maayong pakiguban ni November 26, pastor, paampo ko sa family nako pastor na ako igsuon nga dugay na og 20 years na bautismo na akaron pastor, nabalhin noon siya sa dating daan. Nagpabautismo na pod kay kuno nibalhin siya pastor kay wala jud siya kasabot for 20 years sa kung unsa daw purpose niya diri sa kalibutan. Wala ra gyud siya magpakabana. Kay kung nagpakabana ta, magtuon tag Biblia, dili na mi still mubalhin pagkaratula. Gawas lamang kung karatula ang iyahang gisudlan, gitudluan sa dili mao nga pagtulunan. Cyril Jan Ipage, maayong gabi pastor, watching from Saudi Arabia, Riyadh. Request kanta awit sa gugma. Kawakami Belt Lebron, maayong gabi, watching from Japan. Maayong pagiguban Kawakami. Si Richel Gabal Singgit, maayong gabi, maayong pagiguban. Og si Matea Sato, maayong gabi pastor. Marlon Samonte, maayong pakiguban. Si Joymar Garcia
from Taytay Rizal, si Jerlyn Pacunla og si Roy V. Mayong gabi, Pastor Dalaygon, ang Dios makapaminaw na sadmi sa pulong sa Ginoo. Ginabangan jud nako imong live gikan diri sa Buhangin, Davao City. Good evening, Pastor Gideon og sa tanang viewers, listeners, mga anak sa Dios. Request awit makalangit Hesus Hari. Salamat, Pastor. Kung naapay oras mas maayo tong ikaw mo awit. Dinuyogan sa imong gitar. Thank you gikan ni Nars Boyan. Kung naapay oras unya, ato na nga tagaag pagtagad lamang atong oras alas 9 na sa kakabion, alas 9:14 na sa atong panag-uban. Wanto na ta sa paghisgot sa pulong sa Dios nga mabasa diha sa libro sa Roma kapitulo 1 ato ang sugdan. Lamang before ta mo adto sa kapitulo 1, ato sang basahon ang pasiuna. Ang nakabintaha ra gyud mga kaigsuonan, kung mo gamit kag Biblia di papel, mabasa nimo ang pasiuna. Pero sa cellphone wa nay pasiuna diha sa cellphone. Mao na nga mo gamit ta sa Biblia di papel para mabasa nato ang introduction or pasiuna. Sa atong sugdan pagbasa mga kaigsuonan ang Roma kapitulo 1. Pero ako sang basahon ang pasiuna. Kung unsa gyoy mga mensahe o kinatibuk-an, mga dagkong mga mensahe o tema nga gibutang dinhi sa libro sa Roma. Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma, gisulat aron maandam sila sa giplano nga pagduaw ni Pablo dito sa simbahan sa Roma. Nagplano siya sa paghimo sa mga buluhaton sa Dios kauban sa mga Kristiyanon dito sulod sa mubong panahon, ug unya uban sa ilang pagbulig. Muadto siya sa Espanya. Nagsulat siya aron sa pagtin-aw sa iyang pagsabot sa Kristohanong pagtuo ug ang kalabutan niini sa inadlaw nga pagkinabuhi sa Kristohanon. Kining maong basahon nagpadayag sa labihang kompleto nga pagpahayag ni Pablo sa iyang mensahe. Human sa iyang mga pagpangmusta sa mga Kristohanon sa Roma o paghisgot sa iyang mga pag-ampo alang kanila, gipahibalo ni Pablo ang tema sa iyang sulat. Gipadayag sa mayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao o kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Unya gipatin-aw ni Pablo ang iyang tema, ang tanang tao, Hudiyo ug dili Hudiyo, nagkinahanglan nga mapasiguli ngadto sa Dios. Kay ang tanan managsama nga nailalom sa gahom sa sala. Ang katawhan mapasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa ilang pagtukang Hesukristo. Sunod nga gihulagway ni Pablo ang bag-ong kinabuhi nga nahiusa diha kang Kristo. Busa kini nga resulta sa bag-ong relasyon uban sa Dios. May pakigdait na ang mga magtutuo uban sa Dios o giluwas siya sa gahom sa espiritu gikan sa gahom sa sala o sa kamatayon. Sa kapitulo 5, kapitulo 8, naghisgot si Pablo bahin sa tuyo sa palaod sa Dios o sa gahom sa espiritu diha sa kinabuhi sa mga magtutuo. Nakigbisog si Apostol Pablo sa pangutana kung unsaon sa tanang Hudiyo o sa mga dili Hudiyo paghaom diha sa plano sa Dios alang sa tanang katawhan. Gisabot ni Pablo nga ang pagsalikway sa mga Hudiyo kang Hesus kabahin sa plano sa Dios. Pagdala sa tanang katawhan aron sila makabaton og gugma ug kaluoy sa Dios diha kang Kristo Hesus. Nagtuusab siya nga ang mga Hudiyo dili magpadayon sa magpadayon ingon dili magpadayon sa pagsalikway kang Hesus. Sa katapusan si Pablo naghisgot kung unsaon pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Ilabi na sa mga butang nga may kalabutan sa paghigugma sa isig katao. Giapil usab niya ang mga tema sama sa pag-alagad sa Dios, mo nang naas kapitulo 12. Ang katungdanan sa mga Kristohanon ngadto sa nasod og sa usag-usa
og ang mga pangutana bahin sa konsensya, gitapos niya ang iyang sulat sa iyang kaugalingong mensahe og sa mga pulong sa pagdaig sa Ginoo. Mao ni mga sulat nga nahisgutan sa pasahon, ang tao nga nagkinahanglan og kaluwasan, ang paagi sa Dios sa pagluwas sa tao, ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo, ang plano sa Dios bahin sa Israel, ang Kristohanong pagkinabuhi og panapos sa mga pangumusta. Nindot kayo mga kaigsunan nga magbasa tag Biblia, basahon na to ang pasiuna. Kanang mga lain-lain mangyod ang mga niangkon sa Biblia, ang uban diha gipang-usob na, lahi nag mga translation, lahi na og mga pagpasabot, ibin sa Google mga igsuon ang kanang pagkakumpleto, pagkahingpit, pagka-pure sa minsay sa Biblia. Kung ari kas Googles, ang mga diskusyon layo na. Kay ang uban nga mga diskusyon diha sa Googles, kasagaran ang nagbutang diha ang mga Katoliko. Mao bitaw na nga pag tan-aw nimo ng diskusyon bahin sa babae diha sa langit, diha sa Kapitulo 12, ang diskusyon sa Googles sa theory sa Roman Catholic, si Maria nang naadiha, ang inahan ni Jesus, diha sa Kapitulo 12. Pero kung imong tan-awon ang Biblia, dili si Maria ang gisukwantan diha, kun dili ang katawhan sa Dios. Kaya ang katawhan sa Dios maunay tinuod nga pangasawunon. Ato nga nang hisgutan mga kaigsuonan. Mauna nga ikaw ug ako, kung magtuon ka sa pulong sa Dios, ayaw pagpataka og search sa Google, kinahanglan imo gyud nang tan-awon sa Biblia. Lamang ang Biblia kanang tinguha gyud nga dili gyud mawagtangan og mga mensahe. Pero doon na mga Biblia nga daghanang mga mensahe nga nawagtang. Ibin ang NIV. Daghanang mga mensahe diha sa NIV nga dili na nimo daghang mga mensahe diha sa NIV nga nawagtang. Makit-an dito sa King James, pero pag abot sa NIV, dili na nimo makit-an. Maabot yun ang panahon nga ang Biblia lahi na. Mao nang mintras napatay higayon og panahon, dili na to sayangon. Atong tun-an ang Biblia samtang di pa ni ilisan. Kay gipadayag na bagyo ni nga ang Biblia sirad-an, pero ang mahitabo dili ingong sirad-an, kanang mawagtang ang pagka hingpit, pagkatinuod nga mga mensahe, pure nga mga mensahe, kay ilisan man. Ato ang basahon mga kaigsuonan ang Roma Kapitulo 1. Ang Roma Kapitulo 1, dunay mga tema nga gisgutan tinguha ni Pablo sa pagduaw sa Roma, ang gahom sa maayong balita o ang sala sa katawhan. Okay. Ang Kapitulo 1 sa Roma, moabot lang og 32 sa kabersikulo ang Kapitulo 1. Pasahon na to. Gikan ni gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Hesus. Gipili sa pagkapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa mayong balita. Dugay nang gisaad sa Dios ang mayong balita diha sa balang kasulatan pinaagi sa iyang mga propeta, og mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo na tao diha sa kaliwat ni David. Og sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Hesukristo na dawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkapostol, aron tungod og alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan aron motuo sila mutuman.
Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Dili maiya ni Pablo, dili maiya sa simbahan, kundi dili maiya ni Hesukristo. Versikulo 7, busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahan og sa atong Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan. Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang iyang pagtuo. Ang Dios nga akong gilagaran sa bugos kong kasing-kasing, pinaagi sa pagwali sa mayong balita mahitungod sa iyang anak, saksi kanunay ko, kamong gilakip sa akong mga pagampo. Nagampo ako sa Dios nga niining higayuna nayon na gayud ako sa pagduaw kaninyo. Kay buot akong makikita kaninyo aron kabahinan ko kamo sa espiritong panalangin nga makapalig-on kaninyo. Ang buot kong ipasabot mao nga magdinasigay kita sa atong isig ka pagtuo. Mga igsoon, gusto ko nga masayra ninyo nga kadaghan na ako magplano pagduaw kaninyo apan may nakababag kanako, buot usab akong makapangani diha kaninyo ingon nga akong gibuhat sa ubang mga Hudiyo. Kay may katungdanan ako alang sa tanang katawhan, sa mga Grego ug sa mga dili Grego, sa mga malamon ug sa mga walay alamag, busad ako ang akong tinguha sa pagwali usab sa maayong balita nga naha kaninyo nga napuyo sa Roma. Dili ko ikaulaw ang mayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron sa pagluwas sa tanan nga mga mutuo, una sa mga Hudiyo ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa Dios sa mayong balita sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao o kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi sa pagtuo. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios non og pagkadautan sa mga tao nga nakasanta sa kamatuoran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Grabe no, kon ang usa ka tawo nga nagtuo or muangkon nga Kristohanon o niya ngilad gyapon ang iyang kinabuhi, siya ang kana bitawng nagsanta. Siya ang misanta sa kamatuoran. Muna nga dako kay tulubagon ang mga tao nga muangkong Kristohanon o niya ngilad gyapon og binuhatan. Versikulo 19, kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan og ang iyang pagka-Dios busa wala na sila'y ikapangatarungan. Naibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidong og kaniya. Ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihunauna pulos binuang og nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. Imbis mayao nila ang Dios nga walay kamatayon, mauna hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway o sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod niini gipasidan na silang gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaway nga tinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilag bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios og maoy ilang gisimba og ilagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga maoy untay angay daygon hangtod sa kangturan. Amen. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa maulaw nga mga kailibgon. Bisan gani ang mga babae wala magsubay nas naandang paggamit sa ilang pagkababay. Og sa mga lalaki usab wala makigilawas sa mga babae kundili sa ilang isig kalalaki. Tungod sa kaulag, ang isig kalalaki nagunay pagbuhat sa talamayong mga buhat busan nahiagom sila sa silot nga angay kanila.
Tungod kay ang mga tao wala man mo ila sa Dios, gipasagdan lang sila sa Dios diha sa mahugawng hunahuna og sa salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang nga ngilad sa mga kadautan, kakog, bisyo, kasina, pagpatay, panag-away, panlimbong o kalawayan. Manlibak sila o magdinautay sa usag-usa, magdumot. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapaytason o andakan, tigmugna sila dautan o musukol sa ilang maginikanan, mga buang-buang sila. Dili mutuman sa ilang mga saad o wala sila'y kaluoy o pagbati uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios, nag-ingon nga ang mga tao na ginabuhi ni ining pagiya angay sa kamatayon apan nagpadayon sila sa pagbuhat ni ining mga butanga o gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Dini giklaro mga kaigsuonan sa una gyung kapitulo sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma kung unsaon pag-ila sa taong tinud-anay nga nakaalagad o Ginoo. Taong tinud-anay nga nakatuo og tinuod nga Dios. Mao ni giyagyag na ni Apostol Pablo, gibuy-an na ni Apostol Pablo kung unsaon pag-ila ang tao nga tinud-anay nga nagtuog tinuod nga Ginoo. Kung tinuod gani ang gituuhan sa tao, tinuod ganing Ginoo ang gituuhan sa tao, wala na'y malaway ang iyang kinabuhi. Pero bisan kung muingon ka nga bisan kung muingon ang tao nagtuok kog Hesus, nagtuok kog Amahan sa langit, mga igsuon apan ang iyahang mga buhat wala mahaom sa mga pagtulunan og sa mga kabubuton sa Dios Amahan, igsuon kos Ginoo ang iyang pagtuo ng limbong ras iyang kaugalingon. Iyarang kaugalingon ang iyang gilimbungan siyang pagtuo. Mao bitaw nang kitang mga Kristohanon, bawal gyud nato ng bisyo. Bawal. Kay kung nakay pagtuo, bisag kapila pa nimo ingnon nga kami ra gyud maluwas, kami ra gyud naas Ginoo. Libre man ang tanang tao nga moangkon sama sa uban. Ang tanang tao bisag unsa ang karatula, bisag unsa ang ngalan sa simbahan, libre ang matag usa nga moangkon nga sila sakop ni Jesus. Moangkon pod ang usa, sila ang tinuod nga maluwas. Pero ang tinuod nga naay kaluwasan og naa sa Ginoo, og naa ni Hesukristo, mga taong dili laway. Mga tao nga walay kangilaran og walay pagkadautan, dili tihik, dili hakog, og walay bisyo og dili sinahan. Pero nga lagad gani, siyang madadala pa nagbibliya. Nya naani manaani ang kinaiyaha, na ang kasina, na ang pagpatay, na ang pag-away, panglimbong, kalawayan, na ang panglibak, pagdinautay, nga bukiro. Ang tinuod nga tao nga naipagtuo sa tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo, mapaobsanon, andam kanunay sa paglikay. Kuyaw kaayo mga kaigsuonan kung nangalagad taon niya, ang atong nakatunan, puro pagdaot lang. Yan, naghari ang kasina, naghari ang kanang gisgutan ni Apostol Pablo. Kay kun ang usa ka tawo mga kaigsuonan nga naaragyapon anang mga kinayaha, ang tinuod mga igsuon, wala niya ang gahom sa Dios. Wala ang pulong sa Dios. Kung wala ang pulong sa Dios sa tao, igsuon ko sa Ginoo, naaba say kaluwasan. Wala say kaluwasan. Kay ang gipamulong ni Apostol Pablo, ang pinakadako nga mensahe diha sa kapitulo 1 mga kaigsuonan, ang maayong balita. Ang maayong balita, ingon si Apostol Pablo, gahom sa Dios. O kini maoy muluwas sa tao nga mutuo niini. Ang maluwas lang sa maayong balita, katong tao nga mutuo niini. Mahudiyo magdili hudiyo, importante mutuo tas maayong balita. Apan kung dili mutuo, wa gi kaluwasan. Giun sa pagpakita sa Biblia ang tao nga dunay pagtuo sa maayong balita.
Ang tao nga tinud-anay nga naay pagtuo sa mayong balita, nausab ang kinabuhi. Nausab ang pagpuyo. Ang bana kaniadto ay panahon sa sawa, karon na anay panahon sa sawa. Kantigo nang mo atiman, kantigo nang mo sabot sa asawa. Ang asawa nga kaniadto hari sa bana, karon dili na hari sa bana. Makigsabot ta sa bana. Munay tinuod nga nagtuo sa tinuod nga Ginoo. Tinuod nga nakabatog kaluwasan diha sa gahom sa maayong balaang kasulatan, sa maayong balita. Pero dadala ang Biblia, kinaiya perting batia, nangilad ra ka. Nangilad ra ta ana. Mao na nga kita mga kaigsuonan, likayan gyud nato ang mga bati nga kinaiya. Likayan nato ang mga bisyo. Kay maunay tinuod nga naa sa ebanghelyo. Aron malikayan nimo ang mga bisyo, likay ang mga tao nga naay bisyo. Manakod man na. Pero dili gyud na ingong pulong manakod. Grabe na makapa-impluwensya. Ma-impluwensyahan man gyud ka. Bisan gani ang mga tao nga miangkon nga magtotoo, miangkon nga Kristohanon, unya bisyoso ra. Si Apostol Pablo na nagpahinomdom, likay ng mga tawana. Bisag maayo pa ng muhimog mga milagro. Na may mga taong gihatagan ni Satanas og mga milagro. Paghimog mga milagro. Pero mo lagi na ang kinaiya og ang binuhatan wala maalain sa balang kasulatan. Importante gyud mga kaigsuonan sa atong kinabuhi ang atong kinabuhi na alain sa unsay sulat sa Biblia. Ato yung ikinabuhi ang naas Biblia. Hinumduman na to ha. Ang maluwas ra gyud sa mga pulong diha sa mayong balita diha sa Biblia katurang taong mutuo. Ang tao nga mintuo katong mintuman. Apan ang tao nga miingon nga mintuo wa mutuman nang limbong ra siya o giilad ra iyang kaugalingon. Muna kung ikaw ug ako maingon tang nagtuo Ginoo, ikinabuhi ang pagtulonan ni Jesus. Si Jesus na namulong miingon siya mahitungod sa tao nga nagtuo, kung tinuod kamo, ingon siya tinuod kamong nagtuo mauni ang inyo dapat nga kinabuhi. Kay ang nagtuo sa akong ngalan nagkinabuhi sa nagbuhat sa akong mga buhat. Ang tinuod mao kini. Ang mintuo kanako magbuhat sa akong mga buhat o magbuhat maglabaw pa niini. Mo nay tao nga tinud-anay nga nagtuo sa Ginoo. Nagbuhat, dunay dunay gibuhat, dunay nakit-an ang Dios nga buhat. Unsa may buhata? Ang buhat ni Jesus. Ang buhat ni Jesus mainampuon. Kanunay andam nga musangyaw. Unya, kita ikaw, muangkon ta nga nagtuo ni Jesus, di ka balong musangyaw. Wag gani bersikulo. Wag gani nahuman nga kanta. Nya pila na ka tuig nga sigig simba. Naunsa ko ng klasiha nga pagka-estudyante. Naunsa ko ng klasiha sa pagkatinunan. Wa kaha na hawa kaha na maunay ilad na siyang kaugalingon. Mao nang diri sa atong programa gidasig og pahinumduman gyud ta magkat-on ta ka estudyante man ta. Mga tinun-an ta ni Jesus. Wala ta magpabautismo aron mahimo tang membro ni anang karatulaha. Unsa may karatula ni simong simbahan? Ayaw usba ang mensahe nga nung nagpabautismo ka. Ato pang nadungog karon nagpabautismo, balik dating daan nagpabautismo dito para mahimong membro. Pertir gyud layo ang pamulong des Biblia. Nganong kinahanglan magpabautismo ang tao aron mahimong tinun-an ni Kristo. Og sa dihang mahimong tinun-an ni Kristo, tudluan sa tanang mga sugo ni Kristo. Pangutana, sa tanan nga mga adlaw diin kami simba sa Dios. Sikat sa imuhang pagdesisyon nga misunod ka
og dili na gyud ka mobalik sa kalibutan hangtod karon. Pangutana. Naa ba kay bersikulo? Naa ba kay bersikulo? Naa ba kay nakatunan? Ang problema daghang mga Kristohano ni karon, lingkod og tindog hatag ra dito sa ikanapulo, hatag ra itog offering, maoray nakatunan. Paambua, magkurog pa. Nausa man ang klasiha nga pagkatinunan nga ang trabaho dapat maoy mabansay. Unsa may trabaho nato sa kalibutan ingon tang mga tinunan? Prayer. Mag-aampo man ta. Tig-ampo ta. Maubitaw nang niingon si Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 2. Diha sa pagsimba di gyud wadon ang pag-ampo. Pangutana. Tanan ba diha sa simbahan nga nagsimba na mga pag-ampo? Lisod maganig amin ng uban. Pataka ramang ganig amin ng uban. Ang uban gani wa gani kasabot unsay amin. Ang uban mura mag uyon na lang ng uban. Hubang pastor kay naamay mga ideya kung kinsay nakakaton. Maingon na pastor, kinsay gustong mo atog langit? Mayong amen. Ang atog imperno, praise the Lord. Ayay, naapag mo yung praise the Lord. Mauna mga kaigsuunan, ang pagtuo, pinaka-importante, na ay nabuhat. Tuo taw niya, watay nabuhat. Usap ng klasiya nga pagtuo. Ingon si Santiago, patay na nga pagtuo. Dili na makahatod sa tao aron makasulod sa bagong langit bagong yuta. Kay ang tinuod nga buhi nga pagtuo na ay nabuhat og buhat sa atong Ginoong Hesus. Ang saon man aron na ay mabuhat, magpatudlo, magkat-on. Ang pangutana unsa may kanang gitun-an, unsa may gitinguha nga makatunan sa mga taong magtutuo karon. Kana bitawng sige tagpa Bible study. Unya nangamatay na lang pastor nagpa Bible study ra gyapon. Wala mo makamatikod anak. Nagpa Bible study kay bag-o pang nangalagad. Giatiman ni pastor. Dugay na kayo nagdumala ang pastor de simbahan. Ani abotag na po ka tuig, 15 ka tuig, 20 ka tuig, 30 ka tuig, hangtod namatay ang pastor. Ning puli na puglaing pastor, pa Bible study gyapon. Ang resulta, wa gyapoy nakatunan. Di ba kung muingon tang nag-Bible study ta, para mahimong epektibo, layo na kaayo ng 2 ka tuig, 3 ka tuig. Kantigo na kang muwali kay nganuman. Nag-Bible study good ka. Nagtuon ko kag Biblia. Lisod po kaayo nga mo apil kag Bible study. The word Bible study about Bible. Nagtuon ka may tungod sa Biblia. Mo apil kag Bible study. Usa man snacks ra mo sa may imong giapas nga wa gyud nakatunan. Layo ra kaayo ng 2 ka tuig, 3 ka tuig sa usa ka semana, ka usa ka Bible studyhan, sa usa ka bulan, ka 4 ka 3 ka Bible studyhan. Mao bitaw nay naka problema sa pagkakulang bitaw mo nay kulang sa tao kasagaran. Sige apil og Bible study, ang resulta way nakatunan. Nganuman enjoy lang Bible study. Moingon ngin kang Bible study, dapat nakakaton ka. Kung giunsa ka pagtudlo, maupoy imong nakatunan sa pagpanudlo sa uban. Niya karon. Kumusta naman ta? Wala ba ta ka pamalandong anak mga igsuon? Daghan na kayo mga pastor nga matay. Ang uban nga matay tigulang na kayo.
Unya, ang Bible studyhan, buhi pa. Ipulihan lang yung pastor, na ano po yung pastor, nagpa-Bible study gyapon. Wala na lang yun ang buhat sa pastor, mauna lang, ambot lang. Mauna mga kaigsuunan, unsay kulang? Unsay kulang? Ang kulang anak mga kaigsuunan, dili seryoso ang pagpangalagad. Kay kung seryoso pa ang pagpangalagad, kanunay mangutanan ni pastor, unsa man ni? Unsa laman ni but ipasabot ani pastor, tud-ani ko, tudluy ko. Dili man ta kamahay sa mga pastor. Kay bisan sao na nila, bisag mag 24/7 na sila gwali tudlo nimo. Dili gyud ka seryoso sa pagpangalagad. Wa gyud kay makatunan. Ang amin og praise the Lord ra gyud imuhang madaling litukon. Amin pastor, sakto gyud na. Na bless yun ko pastor. Bless ko pastor. Sunod tuig, bless gyapon. Sunod tuig, hangtod na tigulang, sige rag bless. Amen o praise the Lord rin nakatunan. Paampuon, magkurog. Patestimonihon. Paampuon, di pagyud kabalo. Magpataka rag litok. Unya, pasanginlan pa ang balang espiritu. Imbis wa makasa, samot noon na isa. Maunang magbantay ta, mga kaigsuunan ko sa Ginoo. Ingon dire, pastor, gusto ko mo appeal sa imong klase online. Ika ni Rachel Rivera. Mura og sobra na Miss 8. 8 ka ng 8 ka buok. Murag ang messenger man god limit ra og 8 ka buok. Am na atoy nangutanan ako kanina, ako na lang giingnan nga nang sunod na lang nga batch kay dilisad maayo nga daghanon di po nako matarok atiman. Si Pap Zilon Minggito Garces tinuod jud na pastor na adjud ingon ana sukad sa una Bible study hangtod karon magpa Bible study pa Japon. Nausa naman tao na inana. Wa pagyapon mo to ang kinaiya nagkagahi hinuon. Ngano man comparison naman hinuon mo ingon dayon anindot kay itong mong pastor sa una. Na nindot kay itong mo Bible study. Nindot, huwag yapon ka nakakaton. Maunay nakakulang sa tao. Sige pa Bible study, nagtuon man daw Biblia kay sige apil og Bible study. Kung padiskasyon, piting layo na, ambot lang. Kung nag-eskwela pa tag-kurso mga kaigsuunan, pila na siguro katuig, grade 1 lang gyapon. Nag-abakadag alphabet lang gyapon ang nakatunan. Mauna nga asa nagway kutob dagway no ikaw ra ginakakita sa imuhang pagkakristohanon kung asa ka dapit dunay upat ka ang kinabuhi sa tao. Una gikan sa pagkatao imong makit-an ang tao nga na tao tawgon siya og masuso. Dili siya pwede nga muabot og 3 ka tuig, 5 ka tuig. Masusurag yapon ang iyang pagbati, iyang pagkatao. Dili na pwede. Muabot na ganig 2 ka tuig, 3 ka tuig, magsugo na nagkamang. Ang uban gani mulakaw na. Gikan sa pagkamasuso mo tikang nasa pagkabata. Unya, di po pwede mga kaigsuunan nga mulabay na lang na po katuig, 15 katuig, 20 katuig, bata ragyapon. Di pagyapon kabalong manikma. 20 katuig na, 20 years old na, di pagyapon kabalong manikma. Kay bata pagyapon. Di na pwede. Kinahanglan, gikan sa pagkamasuso, kinahanglan mabata na siya. Dayong pagka mahimo na siyang batanon, dayong mahimong ginikanan. Maunay upat ka ang sa kinabuhi sa kahimtang sa tao. Mausab ang atong kahimtang diha sa espiritu ng bahin. Yes, na tao ta di ang Kristo. Nahimugso ta, matod pa sa kawit, nahimugso ko. Na-born ka
Nabornagin ka diha kang Kristo. Nataho ka. Unya, pila ka katuig diha sa simbahan, nag-Bible study, Bible studyhan pagyod. Masusulang gyapon diha sa espirituhanon. Sige ra gyapon usa may tingog sa masuso. Wa pastor, wa gyud koy nagkatunan. Ikaw ray dala diha pastor. Pero grabe makareklamo. Grabe makapangumpara. Na ay mga Kristiyanong inaanag kinaiya. Oy, hangtod karon mapagyan ka ambo. Ay sugot nga inanak ka ha? Wag gitay ayo anak. Unya, mga igsoon, di pwede nga pila ng kakatuig Bible studyhan. Sige pagyug simba taga Domingo, sige paminagwali. Nya karon dili lang kay taga Domingo, hapay taga adlaw tang naiwali. Siyaro mga kaigsuonan. Abot tag 10 years, 15 years, 20 years. Si Bible study. Bata pagyapon kinaiya, naapagyapon ang pagkaluuran. Kusog gyapon mangaway. Di kantigong mo pa ilob, di kantigong mo pa ubos. Naunsa naman na. Dapat mo batanon ka. Pagkabatanon mo, ibog na kag mga buluhaton. Mangandoy nagkastrabaho sa uban. Dias pagpangalagan sa Ginoo. Dili pwede nga batanon ra gyapon ka sige. Mo abot jud ka sa level nga pagkaginikanan. Buot ipasabot na anak kay atimanon nga mga tao. Dili kay sige ra gyapon kag atimanon. Pila na kakatuig, sikir gyapon kang giatiman. Level up naman punta sa espiritu ng bahin. Level up na punta. Muna nga, bantayan ka ayo mga kaigsuonan, pagpangalagan, ni tubo bata. Dili pwede mga kaigsuonan nga, madala ra gyapon sa mga tindasyon, madala ra gyapon na. Ingon diri pastor kung duol pa lang unta diha sige gyud ko pangutana about sa Bible. Amo bitaw gusto pag gyud nahibalo. Pastor, tinuod yun. Kuan lang, chat lang. Nya, tug Biblia, tug Bible. Kagay mga Kristiyano ay Biblia. Unya ang sige ingon ni Apostol Pablo, dili ko ikaulaw. Manay tinuod nga alagad sa Dios, dili maulaw sa nga ang Biblia iwarwara, Biblia i-share, ipaambit sa iyang pamilya. Dili ko ikaulaw ang maayong balita. Kay kini mao ang gahom sa Dios. Alang sa pagluwas ni adtong mutuo. Mga igsoon, atong oras alas 9:22. Dili lang usa siguro ko mo kanta, ugma na lang ko sa ato ang live. Ugma na ko'y bisita. Ning kamot lang ko nga samtang wala pa'y bisita. Mag-live lang sa ato ko dire. Atang-atangi lang ninyo ang mga adlaw. Taguig ko sa imong pagko. Gikan ni Nars Boyan, kasagaran uroy na pastor, tagsaray mo apel, mapili sa tinuod lang, di man ingon nga naghimantay ko, maunay ahong na matikdan, mga kauban palaaway maritis pero saon man, maumay ilang batasa. Nangan ka iron mga igso. O bitaw nang pakusga nato ato ang pagtuon uban ang pagkamainampuon. Kadili ta malingla ni matakdan sa mga taong dili seryoso sa Biblia. Distansya lang, palayo lang. Muna gingon ni Pablo. Monticelio, Chini, Bontilao. Good evening, Pastor. Karon pa unta ko nakabalik og view online na ami diri sa bukid. Walay kuryente, wala na 11% sayang
oy nindot unta reply na lang. Tama jud na imong gisulti, ako naigo ko pastor sa pulong, salamat sa pahinumdum nako. Sunod paningkamuti nga dili na ka maigo kay mag-edad ang ato ang pagpangalagad 15 years, 10 years, 10 years, 15 years, 20 years, hangtod ko unta sige ra kaigo, ambot lang. Magyapon maning kaamot. Si Casey Ukon no 30 away ninyo diha di jud kaya next anit ko pastor. Si Maribig Kabusog, salamat sa pulong sa Ginoo. Nanglan ko nga matuta sa pagpahuway kaya ang ato ang lawas kinahanglan man gyud nagpahuway. Oras na sa ato ang pagpangatulog o moadto na ta sa pag-ampo. Akong gihangyo matagusa nga naataw pag-inampuay, ni atang-atangi lang ninyo ang akong live ugma sa Roma nga sulat ni Pablo. Amahan namo nga Dios sa kagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, mga mensahe nga nagpahinumdum kanamo. Diin kanunay nagdasig sa mga buluhaton nga angay kami mutubo. Gibless mo kami karon o Dios sa mga mensahe nga mundunggan. Salamat o Dios nga kanunay mo kaming giatiman, kanunay mo kaming gipahinumduman aron kami makaabot sa unahan, aron dunay kausaban ang among pagpangalagad diha kanimo nga mo resultas tinuod nga kabaguhan. Salamat o Dios imong pagpanalangin o pagdasi kanamong tanan. Amahan, iligay kami sa mga kaluyahon, itugot nga kami madaog sa mga kaluyahon, hinuon, maghari ang kadasig o kasibot sa pagpangalagad o pagtuon sa imong mga pulong. I declare blessing right now sa matag usa na mahimo kaming matinud-anon ug mahimong kapiyalan sa mga buloton nga imong giandam alang sa tanang katawan. I declare blessing and protection, heavenly protection Ginoo sa tanang mamahulay ug sa mga magtrabaho pa nining matag na. Ako silang isalig diha kanimo. Sunod nga mga oras takna ug adlaw dili gyud kami o Dios maluya hinuon magmadesigon kami kay mabati manimo manamo ang imong pag-uban ug paggiya kanamong tanan. Salamat o Dios imong mga pulo, mga mensahe sa ngalan ni Jesus. Amen. Ugma mga kaigsuonan sa atong live, akong katahon tong mga nag-request na awit makalangit. Kininyog suon Pastor Gedeon moingon na usab sa ato ang programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay, magapagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
lukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan